Mga tagumpay nga nasakbi, mga programang paggobyerno na angay ipaambit o mga isyong kinahanglang tukion, gikan o alang sa mga tagumenyo. Kini ang Tagumpay Radio. Programa na magtugi sa mga nagunang kalikaran o tagumpay sa kapal nga panggamhanan sa tag. Ubos sa liderato ni Mayor Alan Revio. Tagumpay Radio! Tagumpay Radio. Tagumpay Radio! Hatod kaninyo sa Tagum City Information Office. Lunes hangtod Biyernes sa mga nagunang sibyakanan sa Tagum. Tagumpay Radio! Uban si James Sawila o Carlo J. Adriana. Kini ang Tagumpay Radio. Radio. Alam mo ba kung saan ka pumunta? May buntag ka natong tanan mga kaigsunan. Maayong pagtanaw o pagpaminaw karong mga orasa. Adlaw karon sa Biyernes mga kaigsunan. Kumusta ang ato ang adlaw? Kumusta ang ato ang kabuntagon karon mga kaigsunan? Hinaot nga kita anaagi hapon sa maayong kahimtang ug maayong disposisyon. Ang Ginoo padayon nga nagapamuhat diha sa tatag sa rato ka mga kinabuhi. Ang Dios nato wala gyud pagbag-o, wala gyud sa maglubad, wala gyud sa mabag-o mga kaigsunan mo na nga diha sa tuang pagmata kaganiha nagpabilin gyud ta nga mapasalamaton nga ha kaniya. Di ba Pastor Jeremy? Amen. Good morning po. Good morning sa iyong tanan. So mao kini ang ato ang programa karon nga salamat kayo sa to ang Mayor Alan Lupez Relion nga gitagaan kita og pribilehiyo nga makatingog, makasulti, makabatbat sa pulong sa Dios aron sa diin nga mapaabot kining mensahe nga na kaninyo aron nga kita mapainumduman sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan. Dalaygon ang iyang pangalan. So nining kabuntagon hinaot nga ang tanan may dandamon na gyud sa pag pamati diha sa iyang mga mensahe. Dalaygon gyud ang Dios sa walay katapusan kay tungod ang iyang pagagamhanan. Nagpabilin nga nagapanlihok diha sa matang usa nato ka makinabuhi. Nagpabilin sang kaybulungan o katingalahan mga kaigsunan. Mo na nga kita pabilin nga maalagaron musimba nagadayeg ganha kaniya. So nining kabuntagon amo ang ginakuan diha sa inyo ha nga diha sa imong makasing-kasing karon maandam na gyud ang inyong makasing-kasing ug inyong masalabutan nga magapamalandong diha sa pulong sa Ginoo o ang inyong mga idulungog andam na gyud nga magapamati diha sa mga mensahe. Pastor Jeremy, before ta mga ato din na sa pagpamati, akong ginahangyo sa Pastor Jeremy nga mag-open sa mga pag-ampo. Sige, mag-ampo kita. Malalo ka ng mga Diyos. Salamat kayo sa pag-una po nga kinabuhi. Gasa sa kinabuhi sa matag usa patigan. Amen. Lord, taliwala sa mga panahon karon nga muang nasinatian, pinapatigan sa muang lungsod sa Tagum City. Lord, we pray kanunay nga ang imuhang presensya ang imong kamot patigad mo nagagunit kanang tanan nagalikay taliwala ning mga pagitabo karon ilabi na kining virus patigad ikaw ang Dios ka nagapanalipod sa amo sa imong makatawhan mo nagahatag og kaalam sa muang mga leaders patigad labi na sa muang mayor patigad. Lord, salamat kayo sa langit mo nga kaalam sa iyang pagdumala patigad sa kining among syudad patigad. Lord, sa mga pagsugod karon among gangyo sa Lord imong presensya padayon nga mag-auban kanamo ug lawas sa tanan o Dios makipag-istorya ka kanamo ngadto pod sa tanan nga nakadungog ug nakakita dinhi karon among pagsibya imong presensya magabot pa sa Lord ngadto kanila. Dalaygon ka sa katapusan kanimo lamang ang tanang dungog himaya pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. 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 Salamat kaayo Pastor Jeremy sa mga pag-ampo no. Diha jud sa to ang mga bulahaton ato adyong ginasangat ato adyong ginasalig sa Dios ang tanan kay nasayod ta nga wala gyud tay mahimo wala gyud tay arang mahimo kung wala ang pagtabang sa Dios nganhi kanato mo nga ginaduol nato nga sa Dios pinaagi sa mga pag-ampo.
So mga kaigsunan, sa makausapang maayong buntag kanatong tanan. Maayong buntag kanatong tanan. Diha sa mga nagalantaw karon sa to ang Facebook Live, maayong pagtan-aw kaninyong tanan. Okay, so ang tema nato karon mga kaigsunan nga ato ang pamalandungan, ang tema nato is about courageous or courage or maisog. Diha makita mga kaigsunan ang atong teksto sa first Joshua chapter 1 verse 9 or Josue kapitulo 1 versikulo 9. Pakibasa Pastor Jeremy. Dili sa Joshua chapter 1 verse 9, ingon sa ko ang sa English pagkasulti. And he said to them, I know that the Lord has given you this land, and that a great fear of you has fallen on us, so that all who live in this country are melting with fear because of you. Joshua chapter 1 verse Chapter 9, verse 9. Verse 1, chapter 1 verse 9 pala. Amen. Sorry. Then in sa Joshua chapter 1 verse 9, have I not commanded you, be strong and courageous, do not be afraid, do not be dismayed, for the Lord your God will be with you wherever you go. Amen. Pamulong kini sa Dios mga kaigsunan ngadto kang Joshua. Kita mo si Joshua mga kaigsunan, he became successor or manunod. Manununod. Mga kaigsunan mo kini ang panahon kaniadto nga ang atong Dios kalabing gamhanan midasig og naglig-on nganha sa atong igsuon nga mao si Joshua to entering the promised land. Promised land. And when Moses passed the baton of leadership on to Joshua before he died, kung basahon na to ang Deuteronomy chapter 34, Israel was the end of its 40 years wilderness wandering period. So Joshua was approaching 90 years of age when he became Israel leader. He later died at the age of 110. So, siya karon ang successor, manununod kay tungod kay kabalo man gyud ta nga si Moses ang gigamit kini ato. After Moses, mao kini si Joshua yung mga kaigsunan. That is why ang Dios nagbilin og pulongan kaniya aron kini si Joshua dili mahadlok, aron kini si Joshua magmaisog, aron kini si Joshua magbalahotayon, aron kini si Joshua magpadayon as a leader. Kay dili basta-basta makaigsunan nga mudumala og daghan kay mga tao. Klase-klase ang mga kinayahan sa tao. Bagulbulan, napayuban ng mga katawhan nga reklamador. Klase-klase ang kinayahan nga gidala ni Joshua. O dili lang kay kana ang iyang atubangon, kundi daghan pang mga pagsulay nga iyang moabot nga sa iyang kinabuhi. Labi na dinaa sa mga kadalanan kabalo ang Dios nga kini si Joshua diya sa unahan naa adyoy mga pagsulay moabot dili lang kay sa katawhan nga iyang gidumala, pati na pod ang mga kaaway nila dinaa. That is why mga kaigsunan, nagbilin og mensahe ang atong Dios nga magpalig-on, makapadasig nganha sa atong igsuon nga mao si Joshua. Ingon siya, hinumdumi ang akong sugo nga magbalig-on ka o magmaysugon. Ayaw kahadlok o kaluya tungod kay ako ang Ginoo nga imong Dios, mag-uban kanimo bisan asa ka. Kini nga mensahe makaigsunan kining mag-uban kanimo bisan asa ka. Importante kay na Pastor Jeremy nga ato ang hinumduman kanunay. Kay nga naman, kay bisan unsa nimo kaisog, bisan unsa nimo kakuyaw dinaa, pero kung nakalimot ka sa Dios, nga ang Dios nga nakikuban nga kanimo kay nagsaligra kasi mong kauglingon, pildido jud ka og di jud ka makalahutay.
Amen? Pero, kung ato ang ginahinumduman mga kaigsunan, nga ang Dios uban jud kanunay nga ni kanato, nga kining Dios nga atong gina hunahuna kanunay nga sa uban kanunay kanato, gamhanan nga Dios, nagabuhat ang mga dagkong milagro, panahon pa kaniadto, karon og hangtod sa kangturan, makaingon jud ka sa imong kaugalingon, mupadayon jud ko sa pagpangalagad, mupadayon jud ko sa unahan, mupadayon jud ko sa mga bulahaton, kay tungod kay ang Dios nga akong gikauban, Dios nga gamhanan. Amen. Ayaw kahadlok o kaluya. Yung kaluya ba? Mo jud ni ang hinungdan, usa sa mga hinungdan nga dili ka makalahutay. Tungod lagi sa mga problema, tungod sa mga pagsulay nga moabot nga na kanimo, muna di ka kalahutay. Pero pasalamatan nato ang Dios mga kaigsunan, kay tungod si Joshua, o dili lang kay si Joshua, kita usab gidasig sa Dios, gilig-on sa Dios, aron sa diin diha siya mga pulong nga atong madungog o mabasa, malig-on ta o di ta madaog dinha sa mga kaluya. Amen. Kabalo ang Dios nga diha sa unahan, dili lalim ang masinati ni Joshua. Kabalo ang Dios sa unahan nga daghan kay mga paglutos ang masinati ni Joshua. Muna nga ang Dios nga ato ang Dios nga gamhanan, maalamon ka ay makaigsunan. Kabalo siya ang unsay dapat niyang buhaton para sa atong kayuhan. Amen. Amen. Ha? Para kita malig-on mga kaigsunan, maisog. Dili tong isog nga makig-away ka. Ha? Kundi isog ta nga mubarog din haa. Sa bisan unsa man nga mga mukusok-kusong gani kanato mga problema, mga pag-antos man o mga pagsulay, mga kaigsunan. Diha ta mahimong isog. Kaya nasayad ta mga kaigsunan nga karong panahuna, dili tao uunod ang atong kaaway. Amen? Pakibasa din naa sa Episo Kapitulo 6, Pastor Jeremy. Episo Kapitulo 6, versikulo 10, ngadto kini sa 12, okay? Episo Kapitulo 6, versikulo 10, ngadto sa 12. Kung aduna mo'y Biblia din naa makaigsunan, pwede ka ayaw mo abri usab sa tuang mga teksto nga tuang pag-sangpiton karon. Episode Chapter 6, verse 10 to 12. Finally, be strong in the Lord and His mighty power. Put on the full armor of God, Amen. so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the power of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Amen. Kay wala kita makig-away batok sa dugo o unod. Sumala pa sa itong igsoon nga mo si Pablo. Kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo sa mga ana sa gahom, o sa mga daotang gahom nga nagmando ni ining kalibutan sa kangit-ngit. Mao na ang atong kaaway, mga kaigsunan. Ang kaaway nato dili makita, mga kaigsunan. That is why maalamon kita kanunay, be wise, magbantay. Kasumala pa ingon ni Pedro, 1 Peter chapter 5 verse 8. Kasi ingon din na pastor, 1 Peter chapter 5 verse 8. Okay? Be alert and be sober-minded. Sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Amen. Ang inyong kaaway nga maumyawan naglibot-libot kaninyo sa masiliyon nga nangulob, nangita og tokbonon. Amen. Munang magbinantayon ta. Kani ato sa panahon ni Joshua, muna nga ang Dios nagbilin og pulong nga kaniya aron sa diin nga kining ato igsoon nga mo si Joshua maandam. Karong pong panahon na ang Dios nagbilin kanato og pulong
Kinasayad na kita makaigsunan nga ang Dios nato nga atong gilagaran wala jud sa nagpasagad kanato. Kanunay na siya nagalantaw. Nagahuna para sa atong kayuhan. Gali may anhi man ganing anak sa Dios para lang maluwas ang ato ang mga kalag. Amen. Kanunay jud na nagahuna ang atong Dios. He never sleep, he never slumber. Ang iyahalang yung ginabuhat is ang pag-atiman, pag-amuma kanato. O gusto niya nga kita, dili magmahadlokon, dili maluya, dili maulaw. Mo na ang gusto sa Dios. Kaya dili gusto sa Dios nga kita, may agom diha asa, dili maayo or kadautan ba nga buhat sa yawa. Amen? So, ang atong buhaton makaigsunan aron nga mabuhat nato ang mga bulhaton nagisamon sa Dios kani kanato sama kan Joshua nga mipadayon Dios sa makaigsunan sa unahan. Ngayon padayon si Joshua sa unahan as a leader aron dalon ang katawhan sa Dios diya sa promised land kay tungod lagi ang Dios nagauban nga kaniya o ang Dios nagbilin og mensahe nga na kaniyang makapaligol. Kita usab. Nagbilin ang Dios og mensahe kanato aron kita sa diin dili mabahadlokon. Og muna dapat kita mulahutay. Mupadayon. Kung unsa man ang mga bulaton nga gisamon sa Dios kini kanato. Kabalo ko nga kini si Pastor Jeremy nakapun ni mga kasinatian. Nasayod ta Pastor Jeremy nga dili lang kay mingon ta nga ang pagpangalagad sa Dios, mingon ta nga naarad gyud perminti sa kalipay. Amen. Mingon ta nga happiness lang kanunay. Kun dili naa gyud mga pagsulay maabot kanato. Apan pinakanindot lang makaigsunan bisan na may mapagsulay problema, mga pag-antos, mga paglutos, mga pag-apusa. Tungod lagi kay kita naga hunahuna kanunay sa atong Dios. Nagahunahuna kita kanunay sa ato ang Ginoo nga atong gilagaran nga gamhanan kaayo. Nga mo'y nagbutang diha kanato para atoan ang buhaton, ngayong ipabuhat ka nato, makapadayon yun ta. Nagpabilin kaputang mapasalamaton nga na kaniya, nagpabilin kaputang misunod nga na kaniya, nagpabilin kapuntang nga malagaron nga na kaniya, kay tungod ang Dios adunay mga pulong nga gibilin niya nga ngani kanato. Kay kung wala pay pulong nga gibilin sa Dios ngani kanato, dili jud ta mahimong lig-on. Kuyang jud ta makaigsunan. Amen. Muna nga kining mensahe nga mga nadumog nato, importante kaayo. Because faith comes by hearing, hearing the word of God. Muna importante kay ang pulong nga ato madumog makaigsunan. Mo gina nga ang plano sa Dios, nagbilin Dios sa mensahe o ining Biblia. Kaya bisan to dili nato siya makita because God is spirit. Pero ang pulong niya nagpamatuod nga sa uban gud kanunay nga ni kanato aron kita mulahutay. Kini ang mga mensahe ang makaigsunan dili lang kay mabasa nato ni nga mga promesa sa Ginoo nga siya kanunay magauban kan Joshua. Kung dili mabasa po nato ni dinaa sa Isaiah chapter 41 verse 10 pakibasa Pastor Jeremy. Isaiah chapter 41 verse 10. Okay? Diyan na ito mabasa. Isaiah 41 verse 10, do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you, and I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Amen. Paganindot na lang din makaigsunan, no? Sa panahon kan Joshua, kaniadto ka Moses usab, kumabasa na itong Exodus chapter 14 verse 13. Nagsaad po ang Diyos nga na kang Moses, kang Abram in Genesis chapter 15 verse 1. O diapod kang prophet Isaiah, nagsaad po ang Diyos nga sa makikuban, ayaw kahadlok. Jeremiah chapter 1 verse 7 to 8. Atod sa panahon usab sa tong Ginoong sa Kristo nga siya nagkatawang tao kaniadto, nagbilin po sa mensahe nga na sa iyahang mga tinun-an aron sa diin dili sila magmaynadlokon sa pagtuman, sa pagsangyo sa may balita, sa pagigbisog diha sa tong kaaway.
in Matthew chapter 28 verses 19 to 20, go and make disciples to all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you. I am with you to the end of the age. Pagkanindot na lang yun mga kaigsunan. Mo din na ang matinunan ka ni Adto bisa daghan kay mga nagalutos sa ilaha. Daghan kay nagagukod sa ilaha. Bisa ginaunsa na sila, ginabilanggo, ginalatos, ginamartir. Gipadayon gapon sila sa pagsamyo sa may balita. Kaya tungod sa pulong nga ilang nadungog mga kaigsunan. Amen. Dili og dili kita dapat mahadlok mga kaigsunan. Diha sa unahan, basta kung nagbuhat lang ganitag maayo, dapat kita magmalipay ni ini nga nagabuhat sa bulaton sa Ginoo. Ayaw kahadlok, dili ta dapat mahadlok kay ang Dios nga atong gilagaran. Ang Dios nga naging uban kanato mao ang Dios nga nagpahimutang sa mga kabituonan. Kay bulungan kay na Pastor Jeremy. Nakalabitaw makita nato sa kagabion mga bituon nga nagasidlak kay bulungan kay na. Adlaw nga nagdan-ag, naghataw kahayag, bulan sa panahon sa kagabion. Tanang planeta sa ang naghimo niini. Ni wala gyud ta maunsa. Lagi pang atong kinabuhi mga kaigsunan siya ang nang hulma kanato kay bulungan kay gini. Unsa pa may atong kadlukan? Amen. Nga atong gialagaran og ang Dios nga nakig-ubad kanato, Dios man nga gamhanan. Aron mabuhat nato ang mga bulhaton nga gipabuhat sa Dios gani kanato sama kang Joshua. Tutok lang kita kanunay nga kaniya. Ngana sa tong Dios aron kita magmadawog. Amen. Dalay ko ng Ginoo sa walay katapusan. Moadto ta dinha sa Matthew chapter 10. Before na ko patinugod si Pastor Jeremy, diri asa ta sa chapter 10, Matthew chapter 10, verses 26 to 30, pakibasa, Pastor. Mao kining panahon nga gidasig, gilig-on sa Ginoo ang iya mga tinun-an or apostoles aron sa diin dili sila magminadlokon sa pagtuman sa sugo sa Dios nga kanila sa pagsamyo sa may balita kinasayon ang atong Ginoo nga sa unahan daghan jud mga bulutos. Manang ang nagbilin og mensahe nga makapalig-on kaayo, makapadasig, makahataw og paglaom kini nga mensahe ngadto kanila og kanato usab. Pakibasa Pastor Jeremy. Matthew chapter 10 verse 26 to 30. 31. Up to 31. Mhm. Sa diriha. Do not be afraid of them, for there is nothing concealed that will not be disclosed, or hidden that will not be made known. What I tell you in the dark, speak in the daylight. What is whispered in your ear, proclaim from the roofs. 28. Do not be afraid of those who kill the body, but cannot kill the soul. Rather be afraid of the one who can destroy both body and soul in hell. 29. Are not two sparrows sold for a penny? Yet not one of them will fall on the ground outside your Father's care. And even the very hairs of your head are numbered. So don't be afraid. You are worth more than many sparrows. Amen. Salamat kay Pastor Jeremy sa pagbasa sa Matthew chapter 10 verses 26 to 31. Pagkalindot na lang yun sa mga pulo nga makahatag og pagdasig, paglikon nga na kanatong tanan, no? Dili lang kay sa mga tinunan. Kaya kini nga mensahe kaniadto man ni pero nagpabilin para kanato usab. Ha? Nindot ka ay makaigsunan. Aron sa diin dili kita mahadlok nga mo proklamar kung unsa ka maayo ang Dios ngadto sa uban. Nasayta pag magbuhat kini tag maayo, mosunod ganita sa bulaton sa Ginoo. Diha sa unahan daghan jud mga paglutos. Mana pinakanindot kay bano nga ang Dios na po ang atong Ginoo napahinumdumdaan aron sa diin dili ta makalitan kung sa metabo sa tuwa sa unahan.
Di ta masyak ba? Lord, wala lang ko kabalo ni ini. Nani din niya may tabo. Dili na ta dapat may nana kay nganuman. Mismo ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum na daan nga naad yung mga panggitabo. Ang kanindot lang makaigsunan, kaya mo lagi na pulong sa Ginoo paghatag ka nato og kaisog. Ayaw ka mo kadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an o walay sekreto nga dili mabutyag. Kadayag lagi sa Dios ang tanan. He is all-knowing. Ang isulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. O gatong kamuray makabati kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa ban. Malagi na ang gusto nga may tabo lagi nga may tabo oy mahitabo sa Dios. Kining ato ang nadungog nga mensahe gusto sa Dios nga isulti po nato sa ban. Ibalita ba? Gani ko natin mga nadungog nga mga mensahe nga dili importante or ang uban kalibutanon mo panoy isulti ipakalat maayo. Mo na ipakalat katumita mga dili maayo. Pero ang pulong sa Ginoo maglisod tag pakalat. Mao ta ni pinakanindot kaayo nato ang isulti ngadto sa kadaghanan. Ha? Dili kay ang kinabuhi sa tao. Ang isulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit kinahanglan isulti niyo diha sa hayag ug katurang kamuray nakabati kinahanglan ibalita niyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kadlok ani padindot kay ha. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Kadlok ino ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Kay ano lagi bisag usaon nato og protection sa tuang lawas moabot din lagi ang kamatayon. Amen. Ha? Amen. Nagdasig ang atong Ginoo nga dili ta kinahanglan mahadlok ni adto mopatay sa tong lawas. Tumuluto sa tuwa magplanog dili maayo pero dili makapatay sa atong kalag. Ha? Dili ta mahadlok ni ana. Amen. Gani 29 sa gamayng kantidad makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa ni ana wala usa kanila nga mahulog sa yuta kung wala pagtugot sa iyong amahan. Diri aba. Grabe ang paghatag og kana bitang minsay sa Dios nga nakadilaw kanato nga aron nga dili ta magmadlokon, kun dili magmadasigon hinunta, magmaisugon hinunta. Gabisan di ay ang mga langgam nga sayaw kani adto gagmayng sa gamayng kantidad makapalit na sila og duha ka gagmayng langgam nga sayaw, plato ra jud kayo. Gamay ra kay balyo. Pero matingala ta, bisag di ay kana sila nga mga langgam gamay kay balyo pero ang Dios nagatiman sa ila. Dili sila maunsa kung walay pagtugot sa amahan nga maunsa sila. Walay mahulog sa ilaha. Sa yuta kung walay pagtugot sa amahan nato nga nasa langit. Because God is in control. So ato pa unsa nakata? Kakita ang iyang giluwas. Kung giubadan kanunay og giproteksyonan sa Dios nato nga nasa langit ang mga langgam nga gamay ra kay bili o balyo unsa nakata nga gipakamatyan niya ubanan gyud ta kanunay sa Dios makaigsunan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman ini atong ulo Pastor Jeremy dugay na tang gadadada ani pero wa gyud ta kabalo pila ni ka buok. Ha? Pero ang Dios nasayad kung pila ni kabuok, inihap niya. Walay malilong, walay matago nga na kanya. Sa ato pa, naghatag sa og kana bitong illustration or example nga bisan sa atong mga buhok nga isod na kaayo ipon tungod sa kanipis ni ini. Pero ang Dios nasayad ni ana. Sa ato pa di ay ang mga buhok manggani nga dili na kay bililhon nga nung tagaan pa ning pagtagan. Ato atingali, igor ta mo suglay nini pagupit. Pero pag ihap, wala yutay, plano ni ini. Pero sa Dios, kabalo ang Dios ni anak kung pila ka buok, mga kaigsunan. Sa ato pa dihat sa itong kinabuhi usab, ingon nga, gipaka bililho niya, kay gipakamatyan ta niya, giluwas ta niya, mas atimanon yun ta niya, o nasayag sa itong kinabuhi.
Ayaw ka mo kahadlok, kay labaw pa kaya ka mo bili kay sa mga langgam. Pagkanindot na lang yun. Mani makahatag ka na ito paglaong bang kadasigon. Aron sa diin, di ta mahadlok diya sa unahan. Namay mo akusa sa imuha, mudaot sa imuha, ayaw kahadlok yan. Kung namay yung daot sa imuha, igsoon, nagdiin lang na. Nagpasabot ra na nga, presko pa yun ka, kaya namin nagdaod sa imo. Ang importante nga kita mituman sa bulaton sa Ginoo. Inumdumi kanunay nga naatay Dios nga itong ilagaran nga napo kayo. Inumdumi kanunay nga lumalambay na tanin kalibutan na. Di yuta, bulong ta, di yuta magdugay. Mahanaw yuta. Ano pa man dapat ang katong buhaton? Kaya mahanaw raman dito. Magpaubos ta, diha siya katubangan. Magbinutan. Magpaubos. Mubuhat ta sa mga bulaton sa Ginoo sa diin ang atong Ginoo nga atong ilagaran. Nga maoy nagbuhat ka nato, malipay sa nga ni kanato. Dili na panahon karon nga magdinautay. Dili na panahon karon nga magpatas-anay. Ang panahon karon maay og mutuman sa bulhaton sa Ginoo. Gipabuhat sa Ginoo nga ni kanato. Igsuon ko ni Kristo, unsa man mga pagsulay nimo karon nga niabot nga na kanimo. Matag sa kanato na gyud mga problema. Nailain nga mga pagsulay niabot nga ni kanato. O dili lang kay diha sa tong individual kun dili kitang tanan usab nakasinati karon panahon na sa mga pandemya. Apan ang misay sa Dios nga naglikon kanato, inumduman lang gyud nato kanunay. Aron sa diin dili ta mahadlok. Aron sa diin makalahutay ta sa pag-alagad sa Ginoo. Mga pagdasig sa Dios ni kanato nga timan-an nato nga siya kanunay uban kanato kanunay. Aron dili ta madaog ni ining tanan. Tutok lamang kita kanunay kang Kristo. He is the author and the finisher of our faith. Aron kita makapadayon sa pag-alagad, pagsimba nga na kaniya, kung sa man ang magasa nga nakaroon kanimo, ipadayon na. Kaya ang Dios malipay na pag makitaan kaniya nga, ipadayon sa pagbuhat niya na magasa nga iyahang gipiyal nga na kanimo. Bisag daghan makitag mga kasinatian, mga pagsulay nga niabot kani kanato. Pag gibuhat nato ang mga bulhaton nga gisamon sa Dios kani kanato, malipay sa niya. Kaya nagpakita na nga wa jud ta mahadlok ni ana kay ato ang ginahuna kanunay nga sa gamhanan kay nga Dios nga nagiguban kanato. Pero kung magpadala kita sa problema Pastor Jeremy, mga pagsulay, masubok pod ang Dios. Kaya nga naman tanaw sa Dios, grabe nakalimot jud siya sa mga pulong nga kung gingon sa iyo. Nadala jud siya. Inana ang may tabo. Pero kung ginapakita nato sa Dios o gana sa mga tao, nakita dasig kanunay, isa man sa mga dagko kay mga pagsulay nga niabot ka nato, malipay kaayo ang Ginoo diana. Og dihapot ta mo level up, mo grow dinaa sa pag-alagad sa Ginoo. Maayong buntag ka natong talaga. Patingugon ako karon. Ako ang partner si Pastor Jeremy. Okay, Pastor Jeremy. May buntag sa tanan. Amen. Ako atong kanang kalipay karon panahon ng isang pa sa panahon no. Gihagit kita karon sa Amen. pulos tuboy nga Dios nga magmaisugon. Amen. Ako sa balikan gamay si atong Bible character karon kay si Diyos. Joshua man. Mm. So isulti na kita ni Pastor Jeff na si Joshua ang successor ni Moses. So nganong ang putahon ba nganong gisultian man sa Ginoo si Joshua nga magmaisugon. Tungod kay nakita man gud ni Joshua ang kinabuhi ni Moses ba? Iyang pagdumala. Grabing mga badungon, grabing mga supakiro, grabing mga pandaot siya yan ang tanan gibuhat na ni Moses. Pero nakagyapon no. So katong tanan nakita to tanan ni Joshua. Tapos gininan na siya sa Ginoo nga ikaw na ang magdumala nila, ikaw na ang mag-lead nila. So dili sa yon, no? Dili sa yon ang lugar ni Joshua tungod kay nakasaksi siya sa iyang mentor niya nga si Moses nga gibinuangan ani mga tawanan niya ako na po mag-lead na po nila. Basin og buhaton nila tapos kung basahon nimo ni Book of Joshua o kaning life story ni Joshua, talawan ni kayo si Joshua. Mas yung partner niya, mama si Caleb. Katong padalas na may imos lang spy. Si Joshua, walang tingog, pero positibo siya. Pero, ang himuon niyang
kanang ang kanang mibarog mao gyud si kanang si Caleb siyang nagpangurog ang iyang kahadlok sa kadlok. So talawan ni kaayo si Joshua, nakita niya ang tanang kalisod sa iyang mentor nga si Moses. So pag ingnon ka nga ikaw na ang magdala ang mga tawana, dili siya sayon. So dili siya sayon. So mao na pod karon ato ani karong dalakon nato sa tong panahon karon, nakita nato karon ang ato ang palibot, no? Nakita nato karon nga nanapoy mga virus sa atong palibot. Gali dili ka karon pwede mulakaw nga wala kay mask, no? Wala kay kanang face shield tungod sa makitabo karon. But kung ato ang paharion ang kahadlok sa atong ginabuhi, kung sama kang Joshua, nakita niya ang mga paghitabo na dili maayo, kung nagpabilin siya nga mahadlok kun walay mitabo siyang kinabuhi. Wala. No, walay dili na lang ta magawas, dili na ta manarbaho kay naa ni siya. Dili na lang ta magnegosyo tungod kinaan ni siya. Dili na lang ta musimba tungod kinaan ning virus. Dili na lang ta kanang magsangyaw tungod kinaan ning virus. So, kung ato anang padaogon ang kahadlok sa atong ginabuhi, bidawog ang kaaway. Bidawog ang kaaway, no? So mao nang tanawon ta kung tanaw ka sa mga post diri sa mga atong mga silingan diri sa taga-Tagum, isa relax sa daw kayo ang kanang Tagum City. Oh, relax sa gid daw kayo ang Tagum. Akong comment dito kay dako kayo na nakabutang diha sa tuang diri sa tuang kanang City Hall, God reigns over all. Ano? Si God mo indang reign, mo indang hari. Ni dapat galit yung mga dako ka sa opisina pud sa tuwa pong mayor pud dako blogay gibutang labot, God reigns over all. So tungod sa Tagum City, ang Dios mao'y nagpamuhat, mao'y naghari. So pag gusto sa Ginoo nga walay may tabo ining lugar, walay may tabo anang lugar. Kung ang Dios nagapanalipod anang aning ato at walay mangitabo, no? Amen. So baka nang kung ato aning balikan ning kinabuhi nato karon o kinabuhi pod karon ni kadto ni Joshua, may kanang paan, may kanang magkatugma ba na I fear kaya kanang arise. So karon atong nasiguro atong kagalingon. Kining tanan kay na mention ni Pastor Jeff kaganina tong God is in control. Pag si God mao'y mag-reign, mao'y maghari. Amen. Sa atong syudad, sa atong pamilya, sa atong mga kinabuhi, walay kadaot nga may tapos tuwa because we serve a loving kanang concern kayo nga Amen. nga Dios. Dili siya magpasagad sa tuwa, no? Wala katawad sa Ginoo nga iyang gipasagdan. Amen. Basta kay naalang ta kanunay sa iyang kamot, no? Dili ta ubiya, no? Ato agyan ang kanunay gyud nga i-declare kanunay nga dining ato ang syudad sa Tagum City o sa ato ang kanang tibok probinsya ug labaw na sa ato ang katong nasod nga ang Dios gyud mo'y maghari. Amen. No, we are considered the only Christian country sa among the kanang Asia. So ato ang i-claim nga sa tibok Pilipinas ang Dios gyud ang kanang maghari. No? Wala tay kangayan kahadlukan kay kauban man nato. Ingon pa si Pablo, if God is for us then who can be against us? Walay makabatok, walay makapili nato tungod kay ang Dios kauban ka nato. Kining virus, kining mga panghitabo karon, kining grabe nga kanang kalisod, puro kanang problema, puro kanang tanan kay worries sa mga tao karon. But ato ang dili ta kanunay nato kada siguro ang atong kagalingon that God is in control. He is our kanang sovereign God, no? Wala ta niya pasagdi. Imagine no nimo na igsuon hangtod karon nag-agi tag lockdown, nag-agi tag ECQ, unsa pa tong mga kanang quarantine. But still, kaman na gyapon, no? Buhi pa ang gyapon. Pag baskog lagsit gyapon. Bisan og kanang agi tag pila ka bulan nga tinapa-tinapa, di ba no? Experience sa tanan. So, pero naagyapon, no? Nakita natin gyapon nato ang pagkatima sa Ginoo, ang grasya sa Ginoo. So mao nang unsa pa mang problema nga makabuntog nato. Amen. Unsa pa mang pagsulay nga
makaguba sa tuwa, wala naman, no? Ingon ang Romans chapter 8 verse ka ng 1 that no one can separate us from the love of God, di ba? Walay kalisod, walay kagutom, walay kasakit, ni kanang kahubo, wala. Ano Amen. naman kay ang Dios kauban nato, man dili ta ang ngayon mahadlok, dili ta ang ngayon nga mabalaka sa tuang inumon, sa tuang pagkaon. No, daghan nga kayo karon ka ng pagmusita ko sa mga kaigsuonan, puro ang isulti kay problema gyud, no? Pastor, ang trabaho pastor inaani na lang, ang negosyo pastor inaani na lang, nag-close pa gyud ni pastor kay inaani. Pero makita nimo, ala ko, ang portal nako. Suma naabay panahon nga walay sulod ang inyong kana lamisa. Minsan wala pastor, nakagyapon mig gikaon. So praise the Lord, di ba? Amen. So makita gyapon nato nga dili kanang naa ang kamot sa Ginoo. God reigns mo nang declaration kanunay sa Tagum City Ministerial nga tanan no kada meeting that God reigns over all ning Amen. Tagum City usa to ang hatungan. So walay angayan nga kadlukan ang manaingon sila relax ra kayo ang mga taga-Tagum no. Relax sa gid kayo taga-Tagum tungod kay our faith ang ato ang nasod ato ang atong syudad ang ato ang mga opisyalis ato ang kanunay nga ato man ginatugyan diya sa Ginoo diya sa mga pakampo o naay pinasahi nga kaalam nga gihatag sa Ginoo nga ato kanila. Ug kanato pod no, kanato pod kita pud tanan pod nga mga lumulupyo sa Tagum City, mga pastors, mga pisuhanon ug uban pa diya nga mga negosyante, mga trabahante no. Dili ta ang ayan makuan, we just kanang simple pareha ka Joshua, dili ta naay problema. Oo, naaning pandemya, naaning virus, pero dili ta ang ayan mahadlok tungod Amen. kay ang Dios kauban nato. No, God is still in control. Pagkanindot ng word na in control kanang bitang mura bitaw kita tanan kay ang mga tao karon kay hilig naman gyud kanang pan mobile games, di ba? Online or kanang email ato nang labas sa email diretso. Dili man na mulihok ng karakter diha kung dili nimo na dili nimo na i-move nga, di ba? Attack or unsa, di ba? Dili na siya mulihok kanto dili nimo na i-control. So ang nag-control sa tuang pangitabo karon sa kalibutan, if you try to read your Bible, to study your Bible, dili walay itugot, walay may tabo sa kalibutan nga dili itugot sa Ginoo. So ang tibuok kalibutan man, personal man nimo nga kinabuhi or pangitabo sa palibot nimo, dili na may tabo siya kung dili na itugot sa Ginoo. So mao nang pag-control. Subot pasabot pag si God may nag-control sa tuang nasod, sa tuang mga leaders, sa tuang pamilya, sa tuang kinabuhi, wala tay angayan nga kahadlokan. Amen. Naamay mo attack nimo, mura og dula nga email ba no? Naamay mo attack sa imo ha. Pero kay ang Dios ba may nag-control sa imo ha, walay problema. No, walay kay angayan nga kahadlokan. Naay problema, naay pagsulay. Walay angayan nga kanang kahadlokan. Nga naman ang Dios ingon pa ang Exodus chapter 14 verse 14, I will fight for you. Ang Amen. Dios makig-away para nimo. So wala, sige, awayan ko ninyo. Kung nga naman, no? Sige, ikaw na, attack mo sa kuha. Ayaw mo kabalaka, kay my life is in the hands of God. Amen. No? So, wala, karon mga personal na, dasigon ko, kamo, no? Amen. Tagiso, among dasigon ni Pastor Jeff nga, dili ta magkaluya, ron nga panahon, no? Amen. Inuon mo ni panahon nga, mas madinot-doton ta diha sa Ginoo. Amen. Ako sa gingnan nga, sa mga kaigsuonan nga, karon nga panahon nga, mas inampuon ta, di ba? Kaya nagkang problema, mas budot ta pa kampo. Kaya itong panahon bitaw sa kanang sobrang grasya, murag parang sara kayo mo duol din sa mga pakampo. Sa bitaw pastor no? So parang sara kayo, so busy kayo laglaag basta Domingo. Pero karon kay bisan pa ugpog nga nga musimba, dapat diri ra ta, kinira tama na 30%, 50% na kang pwede musimba. Musimba gyud noon kay mahadlok naman, no? So naabo siya nindot pod nga impact pod nga pangitabo karon, but above all, ato ara yung saligan gyud ang Ginoo. Dili ka Amen. magkaluya, ingon pa siya, dili ka magkaluya, imong kasing-kasing, take courage, no? Magmanasigon. Murag si Joshua, nakita na nimo ni tanan, nakita nimo ni gibuhat sa mga tao kang Moses, pero ayaw ka balaka, kauban ko nimo. So, Amen. kung mo sabto nimo ni yung light ni
yung life ni Joshua mga kaigsuonan, siya ra gyud maoy nakalapos dito sa land of promise, ano? Sa promised land tungod kay ang Dios naman no nahimo siyang maayo nga kanang leader tungod kay taliwala siya hang kanang kaluyahon, taliwala siya hang weakness niya, taliwala siya hang nakita tanan tungod kay ang Dios man nag-uban niya wala gyud nakabuntog niya. Amen. Nahimo gyud siyang maayo gyud niya kanang leader. So walay kana kangayan ka kadlukan your weakness ingon pa si Paul, my grace is sufficient in all your weaknesses. So, walay kabalaka. Nga naman, Lord, kuyang man ko, kabalaka. Basta pauban ni ang Ginoo, posible ang tanan. No? Basta pauban nato ang Ginoo, posible ang tanan. So, life must go on. Karon nga panahon, dili magkaduol. No? Dili kay ang ato ang gobyerno, ato ang mayo dila sa Tagum City naningkamot o uban sa langdag sa Ginoo. Nangitag mga pamaagi unsaon nga magkinabuhi ang atong kinabuhi diri sa Tagum magpadayon gyapon no taliwala na ini nga mga pangitabo karon. So wala ka magkaino sara igsoon no sa imong nagian karon dili lang ikaw kitang tanan no kitang tanan naka-experience dato man Oktubre naka-experience ani karon. Pero ang uban kay naluya anong uban lagi nagmalipayon gyapon naa gyapon ka nakaisog makapahiyom pagyapon tungod kay naa may Dios nga ilahang gisaligad. Amen. Na kay Dios kay ilahang gisaligad. So mo na to ang gunitan pod. Nasudukon na to tong uban. No nga uy lahi na gisla naa man siya problema. Nawad ang trabaho kay malipayon gyapon niya kanang pamilya, wala nag-away. Di ba? So dili ta ato tungod kay ang kalainan lang gyud natong tanan is kung naabay Dios sa imong kung si God ba nag-reign ba sa imong kinabuhi, kung si God ba nag-reign ba sa imong pamilya, pag yes na ang tubag ni magisuan mahimong nindot o kapsay ang dagan sa imong kinabuhi. So take courage mga kaigsuonan, no? Wala ka maginasara and with all the help of our mayor ato ang kanang gobyerno, with the help of your pastors nimo sa mga pastors dito sa Tagum City, we are praying for you. So kita tanan po nag-ampo man ta tanan no para mahimong hapsay og by God's grace mawala na gyud ning kining virus karon og mabalik ta sa normal. Pero as the process mas kanang doon kailangan dili ta magkaluya, no, dili ta magpaulahi sa uban. No, padayon ta. Kay ang bagyo dili man na siya maabot og tagpila ka bulan. Tagpila lang na sa kadlaw. But importante lang yun, dili ta magpadaog sa bagyo, dili ta magpapildi, dili ta magpanod-anod sa baha. No, dili na po ta magpaanod po sa kanang hangin. Manoon mo ato ang barugan. We should resist, dili ta magpaluya tungod kay ay kabalaka naay imong makaisuonan naay mga pastors nga mutabang nimo mudasig nimo kung maluya ka. Labas sa tanan naapod gyud ang Dios nimo, no? Naa ang Dios nimo imong balang espiritu sa Dios mutabang o mudasig nato tanan. So kato lang mayong buntag kanatong tanan. Salamat kay Pastor Jeremy no tinuod jud na mga kaigsunan karong panahon na walay ang pinakanindot yun nga itong buhaton is ang kanabitong kanunay lang yun nga magunahon na nga ang Diyos anaa ka nato kanunay sa itong Amen. Amen. So, malagi na nga ang tanang mga pangitabo is gitugutan sa Diyos. Yes. Amen. Gitugutan sa Diyos. Kung mabalik ta din na ang prophet Elias, kani adto, grabe ang paggamit sa Diyos nga nakang prophet Elias. Gitugutan sa Diyos nga adunay dakong hulaw kani adto. Kana bitong kanunay na lang nagainit o wala nay ulan-ulan. Il Niño ang O tawag. Il Niño na. Ha? Grabe kayo. Niabot og pila ka years. Kung basahon na to ang 1 Kings chapter 18, niabot sa ikatulong tuig ang hulaw. Sabto pa, wala na nangalaya na ang mga dahon. Wala na yung mga makutlo nila para ilang gulayon. Ang mga hayop nangamatay na kay wala na yung mga tubig na ilang pag-imnon. Pero si Prophet Elias, matingala ta. He is a good servant, faithful kaayo wa Dios sa discourage bisan pa man sa mga panahon. Sa dihang wala Dios kanon,
kay krisis kayo, pero ang Dios migamit og mga langgam nga maong uwak para magdalag pagkaon para kini iyang alagad nga mo si Prophet Elias makakaon. Amen, pamaagi. Para ang iyang alagad makapadayon. Ang Dios kabalo lagi kung sa'y dapat kalabitang para sa tong kayuhan para mapadayon lang ang mabulaton ug ita may layo nga na kaniya. Ikaduha, lain na pong nga pamaagi. Isugo ang ato ang igsoon nga si Prophet Elias nga moadto sa Saripat. Ha? Nga sakop sa Sidon o Puyo. Ha? Dito, ingon pa ang Dios nga na kaniya. Puyo dito sa Saripat, suguon ko ang usa ka byuda sa pagpakaon kanimo. Busa miadto siya sa Saripat ug sa pag-abot niya sa gangaan sa syudad, nakita niya ang usa ka byuda. Iya kato pa yung byuda is nay anak niya Sa likod. Unya, kung kulang pagpagsalig pagtuo nga tong igsoon nga mao si Prophet Elias nga sa Dios, makaingon jud makapangutan, Lord. Abi man ako pakanon ko nimo diri, grabe makadagayag panalangin diri. Nausa ba ni? Pag abot ako diri, abi na ko pakanon jud ko nimo tinuod nga para ako ang mapaghinahanglan pagkagutom makakaon ko. Lasa man lang lagi ni nila ni nga lutuon niya, mamatay na sila. Asa naman ka Ginoo? Pero tungod sa nakong pagsalig ni Prophet Elias nga sa Dios, mituman sa wala Dios sa magduduha. Gisugo niya ang byuda nga lutuon to, tumanon lang ang iyang gisugo, ang gingon, pagibuhat kini sa byuda. Grabe ang mga panalangin kadagaya nga na hitabo kaniya tuwo. Nag-awas-awas ang panalangin may hunong. Basta inana po dayta mga kaigsunan. Bisan sa mga sitwasyon nato karon nga inani ta karon. Once lang di ay nakita magpabiling nga masaligon sa Ginoo, diha po ipakita sa Dios ang iyang gapom. Lain-lain na pamagi sa Dios. Una, ka Prophet Elias nagamit ang Dios og mga langgam para makaon siya. Nganong mugamit man jud ang Dios og katong babae nga byuda, nga pwede ra mata mong patagak og ang Dios og pagkaon. Pero di ay naa di katuyuan para ang katong babae, katong byuda yang anak ma-amaze sa kapagagamahanan sa Dios. Diyan po sa tong kinabuhi karon. Gialaw sa Dios ang mga pangitabo nga sama ning ini kay para gamiton ta sa Dios para ang mga tawo wala pa sa Ginoo ma-amaze sa kapagagamahanan sa tong Ginoo. Amen. Inana lang jud makaigsunan ang Dios kanunay nagauban gani kanato. Kung naamata karon sa mga pamalaod nga face mask, face shield, manghunaw ta, sanitize, kung sa pana social distance, tumano lang nato ni. Apan ayo lagi kalimti ang Dios kanunay ka uban kanunay kanato. Saligan lang yun nato sa kanunay kaysa nga Dios nga uban kanato gamhanan lagi sa adunay katuyuan ang tanan para ang mga katawhan nga nakikatulog pa diya sa kamatuoran ialaw niya kining tanan para mutawag tanganak kaniya. O kitang makasuhano ba nagkulang na ta sa mga pag-ampo? Ang Dios gitugutan niya kini para moampo na tanganak sa iya ha. Para manangyaw na ta kay haduol na gyud ang iyang pagbalik makaigsunan. Mo kini ang mga mensahe nagapasidaan kanato niining kabuntagon. I hope nga ang pulong sa Dios napahinumdum kanato ug natando kita napukaw kitang tanan. Dili kini kini nga mensahe dili kini naghatod kanato og kanabitaw para damor ta nga malungkog o ma-hopeless kundi maghatag kini og paglaom kanato og galipon makaigsunan aron sa diin magmaisog kita sama kang Joshua makaigsunan. Karon ang panahon nga magpasalamat mi sa inyong tanan. Sa mga nagatan-aw karon sa Facebook Live, dalay ko ng Dios sa walay katapusan. Ang Dios magapanalangin kaniyong tanan. Dili na ta mo mausa-usa. O karon gahigyon nako si Pastor Jeremy mag-pray sa closing prayer. Thank you so much. But before that, si Pastor Jeremy, pasalamat ko sa inyo ha. Nakampo kayo salamat po sa mga kaigsunan, no? Padayon ta nga magmalingkon sa kanunay. Ay kabala ka, kauban na ito ang Ginoo ka na. Amen. Mayong adlaw na ito ka na. Amen. Thank you, Lord. Sige, makampo kita. Ang pagtapos sa ito ang bunaton karon. Salamat sa presensya sa itong buhay nga Diyos. Balaan o galando ng mga Diyos, mapasalmaton kami kaayon ninyo rasa karon sa kalampusan nga mong naangkon, Father God. Indeed, you are God who reigns over all in among syudad, Father God. Lord, we Amen. pray among ginaduol nga nakanimo among ginalangga nga mayor kauban sa tanan nga mga leaders, Father God. Lord, salamat sa imong paghatag kanila, Lord, langit nun nga kaalam, protection kanunay, mayo nga panglawas, Father God. O
o mga paggiya sa mga desisyon nga ilang pagabaton sa matag adlaw padagat. Lord, amo sa ginaduol nga na kanimo ang mga silingan o tanan nga mga lumulupyo niini nga mo syudad padagat sa tibuok Davao del Norte padagat, ang imuhang proteksyon at pagpalipod padagat. Lord, likay ilayo mo nimo kami likay mo kami padagat sa mga dautan mga katalagman o mga pangitabo padagat. Bisan pa niini nga pandemya karon, ang imuhang kamot gayud o Dios among gilauman, among gisaligan nga nagadumala ning tanan padagat. Keep us always safe and sound padagat. Og Lord, salamat sa kalipay kaninaw Amen. ug maghari Thank you, ning amo ang Thank you so much, Lord. ini amo syudad padagat. Lord, salamat kayo nga ug ang kadagaya padagat. Lord, walay usa nga makabsan sa pagkaon padagat, hinuon padagat, makawas-awas ang panalangin Amen. padagat, materially padagat, physically o kanang spiritually padagat. Lord, salamat kayo sa tanan padagat. Bless ang matag usa, tibuok na mga pamilya, mga silingan ug tanan o Dios nga lumulupyo nining nga among syudad padagat. Dalagon ka Dios wa katapusan. Salamat sa imong pagkamaayo padagat. Tanang dungog ug himaya among ginabalik kana kanimo pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen ug amen. Amen. God bless you all. Salamat kay God bless Cesar. you. Thank you so much.